A day in a life as a super migubay nga Kuya Jeeper nga walay love. Karon nga adlaw wala ko lain nabuhat, wala ko mahanaan na may daghang labhanon nga habol diri nga kilid sa manglabata. Kay kita ra mang usa nagpuyo ni ining balay so magpaangay ta sa labhonon munaog sa atong balay kala sa man sa asam day ta manglaba sa taas di sa lalom jud sa may kilid sa village. Alright. Ug sa pagpadayon sa atong paglaba naghulom na ko ana para ato ang sabnan. Holom-holom, mga amigo, mga amiga, mga super fam, ug ang bibi, ang pato, nagpakyot sa kamera, kay natingala siya nga nung nidaghan siya og niduha siya ay ambot baloon sa baba ko kasabot sa akong sulti og niti na pud siya kay lantaw siya og ang usa ni apel nga mga epal kayo sa akong vlog. Oh my God! Sa pagpadayon sa atong pagbasa sa atong mga habol, kay daghan magud ni siya kaayo kay need man pud natong labhan ni atong mga hinigdaan kay kinahanglan pud natong natay mabisita na atay madalit nga habol. O sige sa pagpadayon gid nato kakabo-kabo na ko ana o mura na kog kusgan nga tinuod ba nga manglabahay gyud ay charis lang god pero tinuod manglaba gyud ta kay mo man siya proper nga way sa pagkuan sa atong mga gamit sa balay ba. So padayon ta sa pagkabo kay ang akong kalab-an balikaw maba kaayo nga balde small battery-ball. So sa pagpadayon na to padayon na jud kog kabo-kabuan hala kabo gyud taman amigo amiga og amiga. Oh sura ba sa pagpadayon mo ni atong sabon nga gamit ang sabon ni kanang fabric kon mapahumot mo na siya dit kana Ariel og kanang mga sabon na baka ni Min. So muna akong gamiton diha na diha oh kana huluman pa nako nagsabon diha huluman pa nagsabon mo na siya diha huluman na para sunod ana atuan na siya nga kusoon og sa akong iro si Chikay dito mo na yung palabot sa balay. Oh my goodness. Okay padayon ta sa pagsabon hala ka diha kuso gyud amigo kay wala kay love life balo nga no wa tay love life ani oy mo ganahan naman to tamo sultig sa atong gibati pero sige lamang gid tang ginabasti pero okay ra gyapon na at least na ray mo abot ato ba. Uhay naku balo na lamang wa nagkadimo as tong topic ni ato ang gibijibos over kana kapadayon na gihapon ko na sa pagsabon kuso taman ginhawa og kana siya diha naglingkod na lamang po ko ang laya man pud kay na sa tagtindog-tindog nya kay nanganglay na gid ta kay edad nagupunuhay kuno tadi mupong ko tawon ta kay wa man po tawag sugod tong patindog diha nya di makaya di mo tindog punta kay bugnot nang habon ping ko sige na, padayon lang siya paglaba kay yung tabang nimo padayon lang tas padayon lang siya sa paglaba na super pam o kana diha na kinahinay na kuan nagpanguan pagbanlaw para makuan na po sa gula na po nato atong ginagmayng daw ni amor ko na maguro siya nga pagbanlaw nako so muna basta gabanlaw nako ani gabanlaw nako tumantaman para sud ani ma-okay na ang all pero dili baya pud ay joke ning paglaban ay sa kinahanglan po na siya og kusog kay kung di ka mangusog wa gi ayo ang imong paglaba niya kinahanglan pud siya nga pahumutan pud nimo bulahan inig kauga inig pamiklo nimo okay na siya og mo ra to atong ka-share og nakahalay na gyud ko kay sa dugay-dugay pa na kog linaba nahuman ra gyud tawo niya ako anang panahon na medyo gigutom na nya ba ra bagi ko makalangag nako kay ako ra mo sa balay so kani mo ni nahuman ako didto at least hayag pud ang kalibutan kita mo gis niyo kumumbuna og mo to bye bye super pam stay tuned and I love you.